ari sa kuan. Bili dito. Merkado kay kuan karon guys. Bernis, tabo. Wala sila. Bernis ang guys, bernis. Gatalig sikra ba? Bawon sa pamalitin dani nila. Sunod naman mi dani nila dun sa ilahang. One din. Kuan, paliton. Wala. Hindi ko kabasa. Sol managang sa nina. Lagi mo. Mabulong sa ni. Awa. Soulmate. Adita soulmate. Diwa ka kasi tardajon. Soul ka ako si mate. Pero sa limit mo, may hamburger din. Gusto niyo to? Si mama. Mama na lang. Kamu din. Ito, napatay na dito. Isang piraso. Yan o suman. Estado? Napay to stado. Ano ko dito? Usa man ni siya pilit? Pilit. Yan ay tapo. Atong putong balangoy yun na si mama. Ito mo pili din. Duwa lang ang balanghoy. Dok balanghoy. Suman. Pila na yung suman dahil? This food? Ano ba yung tiwag ka magsulod? Luluan eh. Bidag ko na kayo. Duwa lang. Duwa lang te. Ha? Duwa lang te. Oh. Sumanda ko ah. Anak talagang nila na iya. Pila yung pili. 40. 40 yan. Di ka ni mahagi. Sweet corn, sweet corn, sweet corn. Oh, tama nila yun. Thank you. Napatay tostado doon. Wala biya pa na ro. Panagsaon ra man gud nang abana nga nay baligya. Panagsaon ra. Paborito nga ni mama ng prutas ah. Ngita mi kuan guys. Abana. Adyo na mag nay baligya nga abana. Wano? Di siya itong palitan sa una ko. Malami? Wano? Wa lagi kay dani man ta makapalit. Dito bisa na itong palitan na itong saging. Ha? Ay papaya oh. Oh guys, papaya. Lahi pa, masarap to. Lamig ni. Pari kana. Kanang ikog tangati. Ilan na day? Hindi mo ito nakapalit ito sa una beauty. Wa lagi. Ha? Dagko ba yung ato kay bigmay bunga pa. Ano, maahat mo sige ko. Umuon sa. Tingnan ni kada ka mahal Tanong ka na na, pag iro ka kuha na. Dito sa katapalitan na itong saging basig na niya. May kakita ka ba na dari guys? Manis ah. Umukin pretong mani. Bonita. Wala po kanto. Dito. Asa ba dapit? Partinganan ba ito itong ibutangan ito? Dili mo siguro ito eh, dalan mo ito eh. Asa? Patong Yoy, parkinganan mo gusto? Ha? Parkinganan. Wa man pa, puro man saging. Lagi punda na naglit eh. Tunda na lang palit, pero may aba na. Wala. May papaya o ko. Wa man. Wala. Dili kaya ate. Bakit itong dante? Ha? Ribi! Ilang kilo na tayo? Ilaw. Ano ka na siya? Ilang kilo tayo? Kana ka na, kaya pwede ko na. Kasi kapoy na sa ating lakaw-lakaw. Apoy na day. Okay, wala siya ate doon. Bilang na. 60. May kapapintulo. 63. 60 na lang.
Tugma ka na, may makanon doon. 60 ko na. Oh. Kuya ba nabligyan isa? Ha? Mo di ay kay si mama say papangita ka ba na. Ba na ako tumita. Salamat eh. Ato na pali ito. Kaya maaga pa tayo daw. Bayad. Kaya nga, una ba makutan ko? Tangi pare sa utan. Buwan. Puta lang. Ayaw Silo na. na makaon na. Saan mong gut? Ni putput. Yung mili po na lang. Ano lang? Eh, siguro na po. 1/4. Ang puta kami, taglayin. 1/4 pagla eh. Ano ba yun? 1/4 po dito. One part, 1/4. Repo daw 1/4. Si Mama Ruby natong paluto ni Nagarhi. Lami itong luto ni Mama Ruby. Kanang po, ang mga Green nga saging. Kuan man daw na maka. di, okay, kaon. Paborito mo na ni dyan ang saging ah. 1/4 pa nato tiyaw katang ilang kilo na tayo? Kanon nindot og ano itsura. Bro, Hinog naman ni bisag green pa. di, gahi pa magungubon di. Masay nga dani saging ah. Bulungan, Bulungan. katibulungan. 35. Pila ko bayad mo 50 na? Ha? Sila ba mong paliton? Ha? Mura na na. 36 na? 46? 46? Ato na Mo ang 50. 50. Nami yung pun. Nami yung pun himo no kon ka nang sik basik. Na. Ito na kuno. Pakapin na natin. Nga yung 50. pagkakapi na. 50? Oo. Di man bumukaon si mama ni. May patso ko na siya. Sila og kanin. Buka, ilam yung gani. Asa naman ito, magbayad na tagkuhan. Basta naging mo ang likod, gi. Basta ka niko. Hindi nga na murag. Kaya sa kurin Pwede na ta. Mamaya, burad na lang isa sa ano, gulay. Buwan o gulay. Sige na lang, kami ka rin sud ano. Bili na lang siya. Pwede ko okay ta. Makagina. Ligo na kasingat, gi. Wala ba kay tawid? Tay tawid ni Papa, oh. Ano mo kasi may mga lupa. Tawil na ko pa oh. Minsan man siya. Lahat ng dumi na sa ulo mo. Ang taas man. Palit lagi. Napamatir palitan. Ikaw naman gyapon diri ta kaya ta Ani ka nag isang palit og pagkaon. Si mama, ito para sa gulya. Gusto ni mama makaon. Utan. Utan. Go dito na kayod. Ano yun? Kasi pwede di ko alam eh. Utan. Sige, kuha isa siya. Yan lang kay Utan di dalagit. Naman ta dalagit. Ano yung naimiswa? Ay, mandi ka ni. Ano siya man ni mukha siya na? Miswa. Kaon man ni siya miswa. Bay tinunuan di ay. Tawag tinunuan na mong kay Betro. Asa? Tubangan Ga, mo. pilira ko mong gusto mi ta. Sige na. Plastic siya po Wait ko tagman. May manok Oh, kaning nai gata. Puso ko. Kani. Oh. Pila ko itaw sa kabug. Oo, si mama may bahaw pa dito? Na. Nak, pwede na si ano? Oh. Isa pa. Sulat. Ito lang. Utan Okay na? si mama utan. Hindi na natin ang dahil. Kanara. Doktor na yun daga na kinapara pa dito. Ay, naubos na to. Baba yung chink niya. Namuha na dito. Dali, tatlo. Pagtrapong singot, gi. Kay naligo na kasingot. Da, ibang ulo. Mga kwan dito ng sako. Ibang ulo. Nasijango. Kaning sanjad magijango. Taas man kagi. Mara man kagi ganti. Hindi karang inita. Pwede na tubig dai. Aywa. Pila ka Ano lang hiwa? Pila mo gusto? Hindi di ay. Pila mo mauro? Isa lang. Isa lang? Ay sige, duha ah. Duha po na ko kapapatulo. Upatan na kapapa. Malit na naman midari kuan kay sudan kay nadugay man mi sa muang lakaw. Duha ako kapapa sa mama din. Dati paniud to naman para di na magtigamoy nagabot sa bay mga una naman dadyon.
Tapo. Ano ko? Oh, manok. Kaya si Juan tawag niya ha. 10, 12. Unom ani. Ulo ani ma'am. Kare-kare tanan. Nya pak-pak duan. Unom ani ma'am. Unom. Pak na mo. Ha? Huli lang pak na lang. Okay. Sige. Tapos si pak-pak. Kana o karing gitna. Kana. Duara mo lang. 12. Uy, kalami sa puso. Upat ka. Ma'am sa. Kaya kita deh, pakok deh, dua. Mana teh? Okay. Isa siya doa. Wala nakabuki daw si. Naira. Salamat ma'am. Salamat day. Thank you. Dala. Sina? Kita niya. Di mo magsus. Ay, puso pala. Oh, sos. Sos din, mga jug sos. Na malaglag ha? Sos lang ko. Dahil lang kasi ang Ah, Atrasan ako, be. Kani ba, yung kaling kutaro-karo na, be? Iubos na niyo, mga saging na bitaw niyo. namalit ramig. Amo ang paniud to. Wala na Kinalangan bilhin? man miss amo ang lakaw. Aray, nakabot sa bahay. Dito na naman mig. Paniud to kay bukas na. Bayad na ta. Ay, muhapit pa dahil may kuan. Oh, magbayad pa dahil may kuan guys. Kurinti. Muhapit sa Mika Resort. Dahag tao karon guys kay kuan man. Tabo karon. Kada Bernice man nagtabo dani. Ang hipos nila, boy. Amurag mingo man karong tabo ano. Kayo, kayo pinangipos. Sa Diyos sila nang hipos. Kayo nangipos sa mga ninda. Ano tao? Inamulit ninyo ko, ano? Mingaw ni Adlawa. Hipos na dito sa kusuki, oh. Gikod. Bota to, init kayo, be. Dun og tubig guys, gas ibabaw. Dana saka siya dana sa kuan building. Dari rami maghuwat. Grabe inita. Ano din og bayad guys, muli na mi. Tubig sa kurinti mo, Ay be. kuryente pa di ay. Ay, natatanan ka, hindi na Tubig, balik. tubig dito yung gibayaran guys. Ja. Mapit pa din mi dari sa kuan kuryente.